Dakbayan 6, Laglag Bara 8. Ika-unom nga batol karong gabi una. Yo, lang sa Tunan Bay. Big shoutouts to venue ni karon day Apollo Sports Bar, DJ EZQ. Siyempre, big shoutouts Pinas, Astigo ng Bara. Manay lang elimination ba. Congrats sa tanan kada og siyempre shoutout gyapon sa mga Pino. Sa Dalalim. Laglag Bara 8. Sa akong wala, gikan Pardo. Malagas para ni Real. Ay ang tinuod sa tinuod ka ila sige tan-awa imong hud ug nabay bisag usa o tan-awa pag mata ayaw pagpakabuta kay lahi ang puro storya sana ay ikabuga. Shout out South Dunes Campo. Sound to! Gikan Tinago! Malagas para ni Biwen! Ang sitwasyon kay kontrolado kung muinit ug matayo kitay apula sa kayo dang. At boy di rara ka mo chill kung mahuman naman neti manitanan natong skill. Yeah, big shoutouts para sa Kalansan. Nashan. Shoutouts. Kani, Bisky, mga Bisky ni. Bisky boys ba? Managkointos, daog si Real. Pili niya na Biwen. Oh, judges, dito sa oras, may natin yung Tanan Bay. Laglag Bara 8. Dakbayan 6. First round. Biwen. Sa tinuoray lang, di man kita dapat ang mag-abot. Ate ninjan liyoy, gilaw ko, masapot. Naman ta sa pika, sa kung gusto nga kabatol. Pero kami ka ni Shaido yung gigitkip. Or ikaw na sa'y nahadlok. Si Zero MB na sa pikas. Hasta po si Shaido. Si Zero MB na sa pikas. Hasta po si Shaido. Di kasana ning buang di palabot nga ang pagbawi masuhong. Kay lagi ang MB daghag data about niya, iyan na lang paaboton nga mahurot. Nya kita man ang gaabot imbis kamo dapat ni Cyrus magtuos. Real ako'y bad news. Real ako'y bad news. Akong laway na virus. Magilugtanay na kusog. If you want smoke, ato ni Shaido. Ngano nga ni Ari pa man. Kay gatuog delikado. Kay gatuog delikado. Maong iyang gilikayan. Ma-experience na ni mo first hand nga sa masikmahan. Mas delikado ra ba ang smoke. O kung ang smoke ay sikandahan. Di na sila ganahan nga mag-antos kasang kaso nga sa virus na makuha. Gihatag din kanakog batagaan nakalargog mga sampol sa bakuna. Pero mabalik ang sa una. O kung gimuha yung nakuha, basta mapapha na ang virus, wakay corona nga makuha. Yung maingon din ka nga, niyo duho sa USB. Ako iso. Nana, ra ba ka mo ribat? Ay, doon, ra ba di ka? Kung mo ribat mga kainana ron, siguraduag di ka magpalaban kay battle ninyo ni Ibar. Imong gipasulod kalit si Ban. Murag nakatawag og ambulansya kay naay nagpatabang na aksidente balik sa Ibar pagsulod kalit sa ban. Ika man untay na disgrace, ika man untay nagpaalsa, pero siya'y nadasmagan. Abi ko bag isog palaban dayong talawan. Ana bagyo siya sa battle ni Ilshad dayo. Nangutana ay ang mama sa nurse kung pwede ra ba siya iparaspa. Kaspa, yan ni Ana jud ang nurse nga si GI kuno iyang papa. Nga ipahatag kuno ni GI. Ihatag ninyo ni GI nga tig-deliver man to mga order sa Foodpanda. Murag sayok man ang nurse. Kay OBGYN man ang mo deliver. Okay, sorry bay. Ihatag ninyo ni GI nga tig-deliver man to order sa Foodpanda. Murag sayok man ang nurse kay OBGYN man ang mo handle og mo deliver sa mga bata. Magtaka alig kaya sa tarungan nimo mga tawag nila ha. Kay lahi na ang doktor o ang nurse. Gihimo mo buang o abig wala mo kalibutan sa medical world. Nagpataka yung baba o panghatag og trabaho. Kung di pa tarong ang pagka-deliver, laglag ta ka ato. To kag di na ako makita mga sablay nimo. 50-50 ako makita real ICU. Wa kay bag-asa sa Apolloy. Ako ang God of the Sunlight. Manginahanglag BFP o kung ang battle kay firefight. Tamak-tamaki ko, that's fine. Basta sa Punches Island mine. Nasa Gorordo inyong minefield do. Amuan yung bomb site. 9/11 akong airstrike ang imuha pang landline. Maunan niyang imong chance para mo gamit lifelines. Pag-asa BFP. 9/11, gitagaan pag landline. Ayaw na patakag-tawag sa mga nurse ha. Lahos na sa hotline. O niya, nauman na ba ko pangutana? Kung siya ba ang nahadlok, kula friend, battle na ni Ibar, ni Apil si Urbano, 50-50 ang kahintang alanganin sa ICU. Di ba mga lifelines man to?
kung nakuha ninyo, sir, atong imuon ang laglagbaraw who wants to be a millionaire wa bagay tas 100k urot ng lifeline sa paong. Ayaw na ang grand prize rin mag-finals na karon. Grand 100. Saba kayo. Saba kay kaabay. Way mo tuo ni mo dire kay mong karsunis pang babay. Kamnay? Wala akong namina mo. Ano ang game? Game. What's up, B-Wing? Kakusa na ko sa BSK nga pinakabanga. Nya kung muasta kay hawd na. Mura ni banga akong nga ilhan nga feeling niya lawom siya. Ikaw ray way bara sa BSK nya nagtuo kag hawd ka. Hoy, sa sobra kawak ni mong animala ka, abi na kog taga-sprout ka! Oh, joke ka. Pero speaking of sprout, anak siyang asjo. Si Jesus ang hari nga kita bantayan kung mag-freita. Freita? Freita. Kay ba ka? Imbis way hassle kay hassle free, ang imuha na noon na hassle free. Ighuman na ni, imong TF, ihi, mao na imong talent P. Pwede ang rhyme ra islan? Nganong iapil lang letter P? Kanay mong style no? Mabayot sa mo't paminahon sa NFET 3. Ilang ero, perting luuya. Tungod ana iyang kaugob. Kay imbis ipakaon niya dog food, ang iyang ipakaon dog food. Oh, korne. Nga na ikaw sa demong dader eh. Imong iray mang inasal o kinason. Unsa, nga na-chow ko pag lastor na mong wa ko nakatabok, wa ko'y nasultes 0 MB, murag wa ko nakapalod, natural maunay anggel para na ako makaabot, i-bring up ninyo ang chow kay diha ra mo makadaog. O di mo mag-uol ka mo'y mapildi, kay ba man sad mong wa mo'y dag-anan, ako nag-uol ko pagkapildi, kay ba kung wa mo'y dag-anan, pero karon lahi na doog di mawa ko sa buot, ug ako'y dili ma-chow akong kontra mo'y matuok. Maong pag-pray na nga unta, akong mugna kay mahunong. Pagampo sa Ginoo, uhutdang mga pulong. Ay na may tamachok ba niya matok, ano mahutdan ko sa dunong kayo dili. Awi moha ng istorya, di-restore na ang maundang mahunong. Giro pa kay kanilang umirta sa inyong rhyme nga pang grade 2. Duha mo kabuo kay kutagaig, one syllable. Pusing na kog nagkagiro pero ibaon ni pabibo. Bisan ni pang sud pa na nimo ang inasal o kinason kay kaon na pareho. Mimamul ra ka iho, di ka kibalo, hinga ni no kung pwede, o niya nakusukle, o kung imong multe mo, sila bol nagtagpito. Legal mo pa buto, karong naa sa shooting range. Wala na kinabuhi, kay naa sa shooting range. Mga bala haong tanan kaning bata mahuwasan. Sa BSK na kay puruhan, pero taga karong tagam. Nara kay tsansa nga mo champion sa liga nga tukang siyan, kay paghuman ng shooting range, magkabarakas kalunasan. Rong ni todo akong komo kay maggopok ro ng lame. Karong nakaatbang kag delikado do pagsugod na og fray. Kanto, B-Wing. Si Mister, damayo ng tanan. Mukatawa lang ang crowd o ang judges. Pero ang tinuod na, iyan ang buhaton para lang sa iyang baris kay kita ko siyang naong. Nga mukatawa si mong binuang. Sa kada babae nga imong madawit, iyang abil abot sa dunggan. Kay insecure bitch na imong uyab. Di na dapat nga kahibungan para i-prove siya ray perfect laing babae imong dautan kay astang asawang 0 MB na pahimungtan siyang baba nga nagpatuyang sa kagustuhang i-prove siya ray perfect sa 0 MB na siruhan kay si Ate Queen na diploma. Balay negosyo anak og yuta mga butang nga walas imong uyab. Kaya to mapabattle rap o real life pre. 5-0 gyapon brad. Kung ikumpara ni Ate Queen, imong uyab nga pambimbang, di na malalis ang kahimtang. Si Ate Queen na anay kingdom, ang imuha kay pang Queensland. Kung ako ang pangutanon mo tay perfect mga sawon, unsa ra gud perfect iyang body o kung perfect ra kayaton, perfect nga asawa. Swerte ang mabana. Perfect makasama, imo perfect ra sa kama. Kay nadani man sa karne nga way lami taon mga aktor. Gusto ra gyud siya sa perfect ra sa kama kay diraraman siya maka-score. O gasige ra kog perfect pero di ni Ed Sheeran. Makagool ang pagka-perfect sa pagka-simple sa kong plan. Kay
Kay na-trap ni sa tradisyon nga baliko nga kinahanglan i-correct. Kung mag-settle, dapat stable, di mag-settle for less. Pangita og babayeng kaagapay sa pagraos. Ayaw pamilig parausan, masabi lang na may natapos. Atot, oy, yang uyab ay nagipo sa Facebook. Mag-ana na, kay ana man na. Kaya pag umana ni post sad, I want to become financially stable so that God will use my pocket to bless others. Wow, wes! Human siya nagpuspos, ganahan siya pakayat, kalit lang ka Diyos nun. Dihara ko matuog, swerte na niyo bakit na naisod ng mga kondom. Damayon pang Ginoo. Damayon pang Ginoo nga manghatag mo blessing sa uban. Magkanaana kay mo gway kondom mo, pila na kaka-blessing ang inyong giusik-usikan. Pero okay raman ang maganaana. Basta grateful mo sa mga gagmayng butang. Kung tinuod nga malipayon mong duha, ay mo pang hilabot sa uban. Kay milagro sa kahayag, gibaylorag milagro sa kangit-ngit mauna. Di ninyo deserve ang daghang blessing kung di pa kayo mo ready sa usa. Burikat nga inahan. Bugo nga papa. Walay future inyong anak murag mga bata sa Gaza. Kung nagamoy bata nga malaglag, i-message na yung koril. Kaya ako siyang buhion niya, paapilon na kong laglagbara, 19! Niya dapat na ka nga mabalaka. Magsulat-sulat ka na. Kung mo-apil, magay ka pohon. Ako sa siyang paapilon, para itagag lang ka! Kaya pa na may nadong, kalami ni mo batyon, kung lablab ni mo yab, i-rebat mo lahat yon. Play? Gidamay pa akong uyab. Aning pili nga hip-hop. Imong uyab gani, dako kay puson, murag na built-in nga built bag. Tambok ra bayhan na. Abot man sa puso niyang buto. Sa sobra katambok si mong uyab, na double chin niyang pangkogo. Ha? Imo gidamay akong uyab, pero ako'y manamay, pugni brad. Ako iyuton ko tayo mong buntis nga uyab para igawa sa inyong anak, buntisad! Count to game! Yeah! Ayun nyo ra, puti flucky ang anak. At haya karon pa ni singkin. Oh, magawa siya diri sa earth nga yung lubot di na virgin. Round 2 game. Yeah. One out, gamay. One time nang smoke minilaban. Ni EGC, samtang gatuyok ang tanduway. Sa dihang naiswat nga nagpadung na kuyawan na mitanan mo para bay pagload sa among pay. Pagtanaw na ko do, si Biwin padulong na namo bay ug maong swat ang animal, soyo po'y amutay! Buraot! Pag-abot, ako na bay. Ganahan ko ni. Ano? Ako na bay. Ganahan ko ni, kimo times 2 akong kalawang. Amin ako gang baga na asod lawas, imuha lagi nung nasa naw. Namilarmianing Oh, wala ra. Namilarmianing bugoon niya ng trip ang way buot. Iyang giablihan ng lungon kay waday hangin makasulod. Basta makasmoke lagi ang piste. Amaw na kay tripping. Gisugo siya palawag silang manok. Iyang gilawgan ng fried chicken. Mga binuhi nila sa ila, siya ra mismo ang mangigi. Gisugo sad siya palawag silang iring. Gitagaan niya dilata nga wa ablihi. Kaon ka na. Gitagaan niya dilata nga wa ablihi. Na, mo na neron. Gisugo siya palawag silang iring, gitagaan niya dilata nga wa ablihi. Gisugo siya palawag silang iring, gitagaan niya dilata nga wa ablihi. Nya, nabuang na gid ka daw, araday. Nya ana siyang gitagaan niya dilata nga wa ablihi. Yo. Gitagaan niya dilata nga wa ablihi. Nabuang na gid ka dol. Liman ka ana siyang Mr. Rail. Kay wa man mo tubag kinsay mo champion, ako nalay mo angkon. Congrats! Tagap na yun. Kaya tamang angkon lagi ka. Angkon na ira day ni. Biha sa inyong idolo. Klaro kayo, mong ingon sa inyo ha. Ikaw si Shaido no. Sirlay, ako day ni. Isa boy champ. Invictus day. Kaya
Kaya tawa ka maikogs mga MC nga ng todo na dito. Naningkamo to mo champion nga ang kunon ra nimo na payusa. Di ko dakpon kay na ko'y license to kill. Anak sak maestro, kahit may gun ban ngayon na ko'y lisensyadong pumatay. Uy. Kaya tasaka, gitagalog raman. Oh, wa ka magtuong masakpan sa. Lisensya imong gikawat, awa karon nadakpan ka. Gaayo lang ang hambot nga pag mo bar steal ra ba? Kung sa una mang angkon ra, karon angkon artist na siya. Oh, mangangan malagi nimong naong. To kag dili ti kadakpon, ato mangangkon kag giimuha nya karon di na kamo angkon. Oh, kauwaw gyud kay puro ra kinawat iyang boundary sa liga. I-expose ko niyang Batman ako'y mas hawd simong salida. Nauwawan inyong biway no giguman sa kung nadiga. Magmaskara ni inyong Batman kay wa nay naong ikapakita. Batman pa karon nya pag pandemic ra nay away nya feeling sick dayon is battle. Sikra ka nga Batman tungod simong pagka-COVID rapper bisag patabang kanilang Joker ug ni Robin matigok nila Riddler ni Two-Face ug gidad sa likod. Apila po sila Luffy, si Kakashi nya si Hulk. Oy nyuhan na tanan nya amo ara sa kong remote. Pow! Pow! Si Batman ang bahala. Mao ba na amigo? Na mahala na sila karon samot ako'y naatbang nimo. Ako'y bita yaning Batman ug karon wa kay mahimo kung nimo sila na mahala. Boy, ako'y bahala nimo. Daslan, Biway. Iba ako manggulang ra kanako karon. Pero truth be told, after sa tong battle, mahutda na kag kusog. O nang ako na lang gamito ng opportunity para mosulti sa tinuod. Kahit pa'y ato. Kay gapulaan ako si mong pagmanipulate nga murabag kandidato round 3 game. Halos kada battle ani niya masige siyang hisgot nga sa jokes, multi, one to punch, freestyle o pinakalala. Unlimited rhyme. Nagkadugay ba? Nagka-cringy na ba? Unlimited rhyme niya imong gi-rhyme ang Cordoba sa festival. Demolasyon sa kadaugan sa Cordoba, sa Lapu-Lapu, matong kadaugan, manguha man ka og festival. Unlimited da, oy! Slant rhyme na ito, layo kay tanan, festival sa Cordoba, oh! Gipugos yung labang. Anaa, demolasyon. Ang kadaugan sa Cordoba, sa Lapu-Lapu, matong kadaugan, manguha man ka og festival. Cordoba, festival. O diba? Pwede pa! Ingon na ra ka easy best. Ingon na ra ka easy best kung ikumparato sa imuha ang imuha very wex. Akong gitarong iyang verse para di na meaningless. Gitagaag bridge ang Cordoba nga murabag si Silex. Mabawra ba? Sige, let's dive deep to the topic nga mangatik ni ang buang kay pong paniniya nga makadaog ra kuno ta og magsatercho kuno siya. Chalice, GK, Ivan Ragad, sure ka? Basig ikay makadaog kung magsatercho ang imong kontra. Maona iyang style, iyang i-condition inyong mind. Magsige na lag self-recognition para di ma-recognize iyang lies. Giton-an ti ka, oy. For bar set up na imong atake. Nya moingon kag 1-2-1-2 imong punching para moingon kag 1-2-1-2 para mailad ang orados imong punching. Ta, lipat na sa mga Pinoy kay sa gulan man og boxing. Nya kalimtang palyado ang gobyerno, wanay justice sa dang judging. Kita ko sa warning sa Laglagbara 7. Man o politics ang iyahang na kontra. Buhat-buhatan na rin mong chismis, selfie bars na kapirmi, proceed na kastur na. Si JK in town, sige nagsulti nga, buhat-buhat ang storya ning Abdo. Pilde, syempre lupig ka na makaupo sa pwesto sa sigbuhat og bangko pero gikatawaan ra si JK. Pero gikatawaan ra si JK bisag iyatang giwarningan. Ang konsehal in town sa SK manipulado kay sa chairman. Ganahan ba unta sa mosulti sa mga bati niyang nakita. Pero hagbay ra dan na ilad. Pero ang judges o ang jury, hagbay na dahil nga gipang ilad. Total na choke man siya, ako'y tiwas sa iyang statements. Kaya ang balaod mabatig, di katagaag mga sentence. Ang kagahapon mabalik, hasta ang hearing sa inyong senses. Kay ang balbos. Total na choke man to siya, ako'y tiwas sa iyang statements. Kaya ang balaod mabatig, di katagaag mga sentence. Ang kagahapon mabalik, hasta ang hearing sa iyong senses. Kaya ang law makadaog, muraog, laglag para 7. Wanay hukom nga malipat pa sa mga mangingilad. Wanay
Wanay hukom nga malipat ba sa mga mangingilad. Makikatubang ka sa law niya, rebel dogs ka repin par. Wa ko'y paki sa akong seniors Ferdinand. Rebelde rakas kampo kung batas kay militar. Muna ay mikiing na go may bars. O gapabad. Muna ay mikiing na nga may bars. O gasigi migpabadlong. Bar after bar nga moraba o construction. Bar after bar nga morag di agi ba sa manggo. Or bar after bar kay magsigi kag kahagbong ay namig ayaw na usba ang tinuod nga murag pangalan ni Murel. Kay di og mosugot nga chismis sa muri right sa history. Yeah. Last round drill. Yo, Andre Game, manirig ba tayo? Sila mi. Andre Game! Yeah. Arita siyang style nga mo. Wah! Sa pinasaba niyang tingog. Ano si game na ni magbuhaton? Ana para isog. Ako maging ana amsad ko. Pero tagsara, amigo. Siya kada gid na mo react. Garam nang imo. Ah! Sam kay murag kag trick one pa dong mo sayan. Ano dito ni mo? Plus points na sa judges masasaba kay Kapermi. Ulol kong mauna, champion unta si Zero MB. Nya imo din na iginiro nako nga naka 1 minutes ka. Mo ba filler na ka? Atong pakpaka naka 1 minutes. Congrats kinder na ka. Nya gubat na sa day kasunod. Oh, ang buang to orasad. Sunod gubat, apil na ka. Imong kontra, abusayap. P-Wayne versus Abu Akbar. Oh, ano siya ganyan, manamay ko. Pero di ba pag-away ninyong anghel, imong gi-apil iyang pamilya? Iyang Paris, imong gibaboy, magkaunod lang mga linya. Oh, hipokrito. Kay mao man na, pues imong uyab pag Valentine's gifinger na ko og kumo. Pag suot sa hotel dito iyot bisag bag-o pa ko galulo. Nya finger na sa duha ka oras hantod tingog mo agulo pag ibot sa kabasa bay kumot na akong tudlo. Bahog buto. Ana siya ay sabang biwing samtang sa uting tata siya nagtilap. Marukin na tatay. Ana siya ay sabang biwing samtang sa uting tata siya nagtilap. Di miniya pa sa baon nimo pero saba na kay iyang bilat. Nya ni sunod pa jud John Leo kriminal. Nya ni sunod pa jud John Leo kriminal style nga iyot sa kataas wa nya gikaya iyang buto ni piyok. Damayay imong anghel, sus biwing bata pa kay ka, muni karma nimong anghel sa pagpangdamay gigama. Baos ni sa anghel og sa ilawang kagidala, masuwayan nimo anghel, akuan nyawang gipadda. Doot ni sa bukog kada sulod sa kumbala. Dream match ni nimo, biari be, katuog ba ka? O grabe ra ba ko? Sobra ra ba ko ang dala? Well, kung sobra na para nimo, kana tungod kay kuwang pa ka. Kay layo pa taog diferensya o ako'y mambuling yawa. Kumbaga naamoy potensyal pero kami na tong magsulti anak. Maong sayop imong pagtuo nga panggubat na kadungog na ako makaharong. Kaya og gatuo kang imo kung kaya mukat ka karon. Hey, Kapol, lodak pa yan 6. Laglag para 8. Ika-unom nga batol ka na kimayon na. Real versus B1, pagbaga tumalik boy! Yeah, sulit nga laban, sulit nga battle by Miss K represent, big shoutout silang dua. Pero, judges decision, 5-0! Para ni Real! Shoutouts, B1! Yo, shoutouts kay Danica, Jigo, Judisa, Tata, John Leo, Bryce, Mista, Ban. Yo, Biwinda, BSK, Anbo, Jabuko, ang parents, T5, ang Paris, Labu. Yeah, Judges! Yo, Mr. Lefty, tanaw si Real. Actually, ako nang i-disregard ang starter of choke, kaya pareham sila. So, round 1, klaro ka Real. 2, tayo na ko siya. Sa 3, though akong i-disregard ang starter, pero dako kay siya gipikto sa rounds ni B-Wayne. Nawa momentum and sayang po siya nga round kay medyo ni ipikto yung at kipili nga tapos. So round 3 klaro ng Real. So 1
Real, 2, Panaw, Tabla, 3, Real. Merta, sakos ni Boto ni Real. Pero ang ilang duwa, gamay ng diferensya pero dito rin ako sa Real. Round 1, mas siksik ang Real niya. May gamay starter si B-Wayne pero dili biya si B-Wayne ato. Round 2, na starter si gamay si Real pero magkitapak dito ang kakusgon sa iyang ribat. Kusog pa ito nga B-Wayne. Ngahaw na naman dito sa ito ang pagpili sa mga angles, mas effective ang gipili ang angles ni Real. Pero dili biya gyapon si B-Wayne niya. Round 3, dito na ipakita ni Real ang iyang makamanoy. Nindot po to ang ender ni B-Wayne niya, katong ender niya, triple meaning, mga setup, pero Real, shout out sa lupa kasi pareho idol way first time na makakita sila sa live pero buto lang ito round 1 ihatang round ni Real rapid punch na starter po si ihatang na round 1 ni Real round 2 kusog yung round 2 ni B-Wayne pero nakakuha na po ni Real sa laban. Pagka-round 3, ito na hari ko ni Juan Real. Okay, ito na punchline, style niya ng kusog na yung stage presence nila. So, 2-1, Real. Yo, Lun, vote ako si Real. Round 1, tiyatag na ako si Real. Ngayon, round 2 ni B-Wayne. Ang boss ni B-Wayne sa round 2 na Real. Yung Unlimited, Parmania, Ubik, o Parmania. Shoutout ako sa Smokescape, Mactan na. Ang ihatag ang boto sa round 1 ni Real. Round 2, B-Wayne. Round 3 kay Camry. So ako lang i-explain ng Southband. So nila itong punto ni Pani. Sa round 1 dito makikita nila yung starter sa B-Wayne na to. So pero gamay rin yung liga sa paakya po ngayon si B-Wayne. Sa round 2 ba niya nakikita ni B-Wayne na kagayahang bahin sa Uyab. Dili lang sa Uyab ko. Nagapupunto yung istorya. Sa round 3 ba niya nakikita ni Real dun sa advantage ko kasi lamang niya. So 2-1 para na Real.